Tita Yuning, salamat sa pagpangga, Tita Yuning, ha. Daghan dong salamat, Tita Yuning, sa imong pagpangga, Tita Yuning. Pag-amping diya kanunay, Tita Yuning, ha. Love you, Tita Yuning. Hi guys, Majong adlaw. Diapos family house. Kay arang laaja dito sa kamalig ako rang isa. Hindi mga antagwan, mangga. Kaya do. Semua. Ang katay. Bukas yun. Gusto mong nanay. Ha? Pagka naging na nagalit buros to, kaya kailangan mo itong banggang hilaw. Kaon glis na niguna. Gising. Iya. Wani dani la imi. Mali bagi sa ako, pagdunag bilang ang kebosing niya dari. Silang tulong ka? Aw, le? Mukag mangga. Banggang hilaw? Ibog. Ibog ko no. Lama oy. Kinagapahang naghukad ang lamian. Para vlogger ang gapahan. Vlogger sa buhol nga kinagapahan. Medyo ko nagmahay nga Rico. Kaya kakita ako ni Jazz personal. Iman! Tirun! Happy birthday, Tay. Happy birthday! Oy, kiss! Dali! Ako na po, ne! Love you, love you, love you. Nalipay ba? Nalipay patan. Hindi lang. Ano likas mo? Isa mo Gusto na ka lang? Patan. Soon. Ay, no, ang dako ha.
Hi guys, majong hapon. Story time. Namuot ko sang bana. Story time gikan mi sa house blessing nila Florami. Diyan ko ang lagi ka ng agpana kay what is mga busog. Sumatog ang bana. Nagatog og lami siguro matog na. Natinga ko kay ning bakod man ni smile na. Ningon nga. Namangod sa kuningog kadlaw na pa ko nuron. Muna yun sa mangka. Kung si Dagle mo ngawan. Kaya naglamig tug. Kaya mo lagi na. Natug busog-busog. Naghanag. Kuan. Pwedeng kaunan. Kaso, naglikay ko. Dara ba di. Nawahi og abot ag mga seafoods no. Pero bawal man ta seafoods. Sa maron. Saron. Laig panahon uy kulis maot tugnaw. Hindi ako na ron. 5:45 mo nakaghangban nga kadlaw na ba kuno. Hindi ko malaga ron adlang Domingo. Ganina kuan man nanimba man mi. So malagi to pag uli. Kuan nga tumila Florami. Eh kuan man house blessings. Hindi. Kanang karon nagplano ko nga ako nang di na may manihapon kay na lamang gi sapal ang mga gikaan ganihang daghan. Hindi. Basigot mon mi ba. Magkuan ko magluto ko nilunaw. Kinsay nakailag nilunaw. Kanang kamuti ba sa gulan og bugas nga murag lugawon. Mao nay nilunaw. Magkuan ko ron maghimo kog ngana. Padyo na laman napay makaon na mo. Kay pila ra ba poy ibirag habol kay gabi man ron gikan pud mi nga og daghan. So magkuan sa laman mi mag nilunaw. Waji undang ang uwan. Sumada ni luto na dagato ang nilunaw. Kasi makarilit diha. Nga ni sa una, sa kami pa'y nagtubo, sinanay maglutog nga ni. Labi gamay na lamig bugas, sa una kay si tatay sige tanim og kamuti, na adyo midaghang kamuti. Mana makarilit ko sa una, na sinanay maglunaw. Kasagaran po maglunaw sinanay kanang buntag. Aghang nilunaw day nadaghan. Hindi na atlan nga nahotdan mi gas. Pagkabuntag na lamang giinit sa rice cooker. Na madagaling kay ni uli paghang balag sa Diyo. Tama pa siya mo tao di ay. Madyo kay bagong tangki no. Mahal lagi po drone, mahal na. Sa una kay kuan naman kuno ni 1,050. Karon kuan 1,130 no. Okay na. Testing ni. Mo na. Sabunan man. Pero na O mangyapon ning buwa. Ni sa mitimil handa nang man mo buwa. hindi, buwang na. Bungaw ba dyan? May hungaw man. Ungaw. Haddak ra ba ko ron? Aron di ay. Karon day. Aman. Okay. Be. Sa gabi ra jud sugod. Uwan. Ang tugnawa.
Nangawaan na pag mga bunga sa kuan no, limonsito gipanguha. Kay kuan lagi daghang tigidya. Diya aron saya nga among sili, diya namatay kay na kuan siguro ni naapil og kanang spray. Madyo na mig mabuhi ni, wa na may dahon na. Si Atan wa jud nakamove-on sa ijang manok nga gikawat. Doy namday pa yung mga tao daring kuan hilabdanon. Kay gikawat ang ijang manok, diya agjang gibuhat ang ijang ubang manok gihatod nila mas family house kay nahadlok si jag mana po'y kawaton. Mga dagko na rabato ijang manok. Diya bagong da gikan sa ilahan na mga puti. Kuan ni kanang naigikulong pa ni dya kay bago pa maning abot. Katong nawa, dugay itong tinuwa ni dya. Dya, gikawat. Kuyaw po dari di ay. So, tanin. Dunan, bidyuki. Kuan po dari. Bidyuki is light. Madyo galing kay wa nagtubag. Dari ras ibabaw may nagabidyuki pikaswa. Ahay, uwan-uwan tugnaw. Ako kapang labay, bes kay maglabay ta ko karon kay na ako'y ngalabunan sa gipang suot des nating adlaw ta ang atuhon. May init. Tingob na po dag pinakaadlaw. Asa man ka? Da, bagong mata. Naglamig mo tog. Wa na pas kilaharon kay daan naman po daging diyang maestro basta ingaron ganing gawan uwan. Kuan sila kanang excuse ra. Pwede ra di pas kilahon kay tugnaw panahon dya. Kuan lagi. Sida pa iniingan nga di ko rin sa maskila. Kay matugra ko na sida kay gitugnaw. Diya, wala ka tugnaw aron. Ano ba ka tugnaw aron? Tugnaw pagyapon. Ay, kita yun yun. Pag mata ko karon kita yun eh. Na. Kung ito'y laron kita yun eh. Kay tugnaw ko kita yun eh. Nilauan pag kita yun eh. Mau lagi. Diya, Merkulis. Kila ka basta. Di na mauwan. Na. Bakasyon na ron ma. Hapit na magbakasyon. Ngutan na ta kan sir kano sa dung bakasyon kay March sa man ron. Wade sir maingon. Wa? Sama. Wa.